presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello! Kumusta ka mo, mga kaigalaan, mga kasama? Ano yan sa inyong alagad sa kanginan, Trifong Morales, and then, ako sa partner diri, si Randy Dayad. Kumusta ka mo tanan? Don't forget, always say a prayer. More importante, alang ka na to, ng pag-ampo, nga tustong labaw magagawam, pangaliya kaniya. Unta, dili yun taon magkagubot kaning atong kalibutan. Magampo kita niya na Ginoo kay mapiktahan ang tibok kalibutan na kitang katawan. O Lord, amo ka nang ipangalaya kanimo ug sa mga grasya nga imong gihatag kanamo matag adlaw. Salamat kayo. Sa manining grasyang produkto usab nga hinatag sa Seed Marketing, sa manining mosunod sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Seed Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang. Kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama sa Seed Marketing, tatak magaling. Salamat sa kayo, akong amigo sa mga inom sa kape, naa sa CDO, akong amigo si Yolo T. Salamat kayo, Yolo T. Wala sa mo take og tea, kundi coffee mix na, Panyawan coffee mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Thank you kayo, Bayulo, makita tapon, o sa atong mga kaubanan, sa imong mga kaubanan, imong mga sakop diha sa Midilian, Cebu. Salamat kayo. Okay? Salamat. Bueno, ang suwat ang pukaro itong hatagan o pagdagad, no? Pinadakin ni sa ka lalaki nga nagpatago ng sangan nga bagok. Kini ibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan ang atong sender si Bagok. Usay kini watay kwarta, makapabaga tas naong taon usahay, labi na kinahanglanon yun kay nimo ba. Pero kini nga kusawal hiya gyud niya. Pero ayo sabta na kung sugilano, no? Inaniyo na ko pagsugod sabta na ginuminom ko. Nya gahuwat ko sa amigo si Jigo Castro, katakanta ko. Angelita. Manaday. Dito ko sa eskwelahan. Dito si Konsihal Garing. Ha? Dito si Konsihal Garing. Nangata ko to siya kwarta doon para palit ko ng bugas. Ngayo ka, ha? Ngayo ka. Gitagaan unta ko pero nawa na ko dawata, uy. Ano ba? Para palit pa ko ng bugas. Ano Sa ka man paman na ako dawata? matay bugas. Huh? Bungot sa ito, yan mo. Sa taon milita ka rin doon, tanto. Gitagaan ka kwartas politiko. O, lagi yun niya. Para palit pang kuno tog bugas. Naa pa man tay bugas. O, di ipalit sa di mo sudan. Huwag man siya mag-ingon na para sudan. Para bugas man niyang giingon. Katawanan. Ha? Lucio rumbuga, di ba? Pagkidor, pwede mo. Mura ka na tao sa tingkong wow. Sagin na lang dong, uy. Dagan pa man tag bugasan. Abot sa di mo, oy! Ay nanghatag day si Konsihal Garing kahapon dito sa eskwelahan. Dito mga Konsihal Ricky Garing ko yung ni Kapitan John tumulak ko no dito. Sabasak. Unya, natagaan mo. Natagaan kami na, pero palit pugas man. Wadawa ito milda na eh. Ano man dawatang Milda? Kaya nabang mo kung midaghag bugas. Ay, pagkakigod niya. Gano'n man niya dawata. Pila man ko na'y gipanghatag. Ambot lang kanay, pero si Arman dito, ako kibao. Kahangkaw ba yan bayana? Din man tao na maliwat, oy. Pariara. Ang ano man eh? Pariya! Basta kay pariya!
Unsa man, Nay? Hoy, naunsa man taon ka. Katong gihatag ni konsihal, pasalamat to niya sa mga tao nga nakadaog siya sa eleksyon. Nya nga nuwa man nimo, dawatay mo mangibalibaran. Ang Nay, napaman mi bugas. Hilomoy! Sa ato pa, uwa pa mo'y bugas, imo untang gidawat. Oo. Nasa mong taon ng utukan ni mo itaon, Milda. May bugas ka og sawa, gidawat ato ni mo. Kay kato pasalamat man to, dili man to utang. Aw, kamulay dawat ato mo. Ano si mong kagaral? Kay nga no, nagtuo kang dili to mahurot ninyong bugas. Hurot, uy. Hapit Ano? naman gani. Oh, haskang kagutaw ni mo, in taon bagok! Aray! Oy, bagok, ipa-check up ning asawa ni mo. Kay basig, nakuha ning utok ani, na unsa ni naluagan talinis utok, ang tornilyo. O na doon yung Ma'am Daisy dito sa ilang Dr. Pinya, Isidro Pinya. Ay, para shake up niya. Oy, wakil kwarta. Dada na lang na dito sa albularyo. Ah, Unya na lang bayan. albularyo, Nay? Oh, pe! Paborito, babina. Inani ako kasawa, taon ko pasabot, manggiwawon kay ba. Unya, ako lang yun siya nabantayan. Mura di yun kabaong maghunahon ng unsay maayo. Basta parte ng gali mga inabang, mga ipanghatag. Ang buti yung kasabutan niya, yung dawaton. Unya, ako sa kagagayon, ana. Pre. Mayo ka na suroy ka, pre. O nga naman, pre, ha? Niabit ako kay, hamon ko gigiagi sa nahan ba? Diyan ko gigian, ha? Nya, magian man din inyo, niagil lang sag ko. Manghapit ko din pre, kay tuyoon masaday kay ning inyo pa, no? Ang gamay, pre. Bawa lagi. Dali, suon mo. Mare, suon mo, mare. Day, pasudlon taong pa rin to, day. Dali. Ari lang ko sa gawas, uy. Saan naman tao? Pasudlon taong yan lang kasi gawas. Yabang doon. Dali nga rin. Pasudlon taong pa rin to, Diri lang lagi ko. Utang yan, eh. Init ka niya sa gawas. Ano tasun? Mauwa ko dito sa sud. Sa Ari lang kawawa ni mo, ko. Ari taon, lang lagi Milda. ko. Kapuya sad ni mo, uy. Muna na lang ko kulit ni mo, uy. Ah, Kapoy ni mo. Oy, bagas ka. Oy, Milda! Day! Wagi ko sabot aning batasan ni ko asawa manggiwawon manggiikugon nya abot unsa gid ba anak unden Asa na mo to asawa ni mo, pre? ay mao nagulay pre oy kay murag lain yang lawas Uy, nagipasagdan lang to ni mong mulakaw nga. Siya rang usap, pre. o sa pre Nung unsa, imo ka atong imo mugutong asawa ka niya, naglain kang lawas adto. Imo tong gipasagdan, gikuyugan dato nimo. Basi unsa may tabo ato daan yang siya ra usap, pre. okay ra to siya pre okay ra to Uy, unsa man taong ka, pre. Walang tato nimo po. Wala lang ta kamahapit nga, pre. Bilahos lang ta mo uli kay lain kang lawas ato, pre. sag dito siya ay dito istorya ato niya to istoryahon nga dapat may inom dia Uy, mag-inom nga naglain kang lawas ato. Lihay. Ato sa inyo pa. Ati man na to, Noong sabihan ng banaha, ako mo... Na. sabat mauli Ako ba yung asawa? Pre, gilarutan na ka, pre. Bitaw, pre. Uli na lang, pre. Kay basin kung sa'y may tabo sa mga asawa taon, makonsinsyam lang doon taga-apil. Sunod na lang na mag-inom, pre. Kanang, pre, problema. Una sa tos misis ni mo, pre, taon. Sunod na lang na mag-inom, pre. Puso na karon. Ay! Unsa ka man, bagok? Lupad ba sang espiritu tanimo? kibayana Unsa ka? kibayana bisig saon Kisabay kunsa nimo? okay siya pa ako asawa nga membro sa Maka Unsa membro sa maka? makalilibaw kayo Naman! Kung ilakaw ka din, nanay. Oh. Unya, nakaagibis bahay sa akong kumpare, may hapit, may unya karon pasudlon nis bahay sa akong kumpare, si Binta, di gumusunod, amot gano'n na niya. Nga naman? Amot lang, mauwa ko rin siya. Kanahan yun. Anong mauwaw man? Butang niya na yun. Unya, gipugos yun kay may kong bataon ko sa akong kumpare, ako siyang gipugos nga padayon yun. Nya, wagin siya padayon. Ako gipugos, suko ba ni noon, uli, manubiyaan, minupos kanahan.
Uy, naunsa man mena siya taon. Uy, nga nung imo mang sanggipugos. Ang agdi mo pugson nga init nga sa gawas. Nyawa pagpagiling kuranan. Adi ako yung gipugos ang musuod sa bahay sa akong pare taon. Yan, tora mo ito doon sa gawas kay magbaro-baro ko rin siya dito murang sikyo. Unya, Suko pa rin noon. Gibiyaan mo noon ko. unya, para ka na ra, masuko na po ka. Ay di man good nay. Lain mo kung kayo ang isulti sa akong kumpare. Kay nangita lagi niya taon. Kay wa man musod. Mao to akong giingnan nga. Ami una na lang pre. Kay uli naman naglain man taong lawas. Di uli siya una. Giingnan mo ko sa akong kumpare nga. Ano wa man tao to ni mo ko yogi. Naglain mo kang lawas ato. Basin pag yung unsay may tabo ko niya sa daan. Lain ko no kayo ang gisulti sa akong kumpare na ako. Ay, naunsabi at taon mo. Kagamay, rin ko taon na ng inyong problema. Sulbara ko no na ninyo. Unsa man ka bago? Unsay pagbago. Nasulti-sulti pa man jud kang nanay. Uy, muram kag batang way buot. Suko pa ka di mo nalay tao sanay. Imo nang nahan. Maog kay ni, ano sulti-sulti pa man ka. Nagpahaba na ka nga to niya. Ako pa ba? Supangang pa Nya, ba? be, ano sulti-sulti pa man lagi ka. Kapoy ni mo. Ang muta naman siya nga. Unsa na, mauna. Di ako gisultihan. Dapat ya, uy. Gusto lang jud ka makasabaan ko da. Oh, kaya no, dito sakto akong gingon mo. Nagibiyaan ta ka? Nagibiyaan ta ka dito? Oo. Natural, gahi ka man kay mamugos man ka. Moingon gani kung dili ko. Dili, gyud na. Ayaw pa mugos. Bala ka man taon ko ni mong pabilin ka dito sa gawas taon sa ilang parintoy. Init pag yung kayo. Wapay yung kalikuran. Mao tong gipugos. Tigit papasod. Nganong mamugos magid lagi ka nga mauwaw man ko. Nga nung mauwa, magkaunsi kawawa ni mo dito. Ay pagbuot, uy. Mao lagi di na. Di kagingon ay pagbuot. Bantay bitaw sunod ha. Say bantay. Tarong anay mong pagkatawa. Pinagtaro bitaw ko. Namahad ka na ako. Pagtarong diha pagkuk, tingalig na, labay yung tiga ni Takob sa kaldero ron. Sos labaya, ay hadloko mo yun ta. Ako, nagtamod ba ako sa imong inahan, ha? Nga di ta mag-away. Pero, mawagin ang paagi nga, mangita kag-away na ako, mag-away kita na. Wala ko pa sa nginli, kay ikaw may nag-una-una. Ngano ako may nag-una taon, mildahan, yabag ka diha. Nganli ko rin mo gyabag. Di man, ang kadabang dayabag Tapa yung di ay, sultian. nayabag, maujud ka, ingon anak yung Wa man sinutian. ko bingog yabag taon, kaday, ang ako ba nga. Nayabag ka, kaklaro atong niingon ka nayabag. Ay, kadi mo mildasos. Sus, adi mo, Di ka sus, adi makasama- mo. Melda, bago! Oh, Naunsa naman sa budiha. wa nay, oy. Aw, lagi. Awa, bida di palang tungod nga, imo na inahanay. So, Nga naman, kulatahon ko nimo. Sige, kulataha ko dako. Be, Bida, sa nung taon. kulataha dayon. Ayaw, sang kus. Bida, pugson Kuk, ko ni mo. sige. Oh, nag-away na sad mo. Wa nay. Aw, lagi. Bida, sus, kalami na yun. Sige, suwaye. Lukon mo ko nimo. Gusto kang ihapos nimo ng Takob sa kaldero? Sige. Oh, yaplos. Hapusan ko ni mo. Dokon ko ni mo na. Ha? Adi ay, Wa ka mahadlok. Wala ka mahadlok di ay. Hawa ka mahadlok. Oops! Lihay. Kalihay gida. Hawa bitaw. Kini ay. Wa kay go. Wag yo. Nga naman kaday. Ay! Bagot! Wa mi mag-away na Wa mi mag-away. Kasi mong mata! Namihagtok masuuda ko rin kaldero! Bakit? Tabangay ko ninyo, ay! Napaong maning pananaw ko! Marisip niya tao. Milda, dali aras na dali mo. Sinig ko paglapay mo sa kaniro. Kinuo ko, nay! Ay, mga wa mo'y mga batasan! Kini magod si Bagok, nay! Kung sa imong pasagilan, nabayag mo siguro taon ka, bida. Ikay naglabay niya taon na to. Nya ako yung pasagilan, bayag ka. Kayo gili patungod nimo. Di man ko manglabay ba? Ikaw man akong gilabay. Porbida sa taon ni mo. Nga no, manlabay ba taon ka? Wa ko ni maskuha. Ang makalagot man ka. Ay, gusto na mo! Wala na ko siya Gusto suguan. na! O pag yun mo mahuman! No, Bagok, nay, ay. Saka ko na sa Milda sa doy. Milda to, day. Zaman, di mo manghilom! Kaya panglabayo ta mo ni kaldero, gikuptan ko na baya ni, ha? Ha? Nay. Ilabay ng kaldero, nay. Ilabay to sa gawas. Ayaw nila. Bida, labayo ta na, nay. Yatag ni mo, Milda. Ayaw tuod, nay. Amin na, nay, be. Amin na, nay. Panghilo mo! Ilabay ko ni sa gawas si kaldero! Mas maayo pa, nay. Sige.
Agay! Patay. Naigo, nay. Ha? Naigo paglabay nun sa kaldero. Nayati na. Ikaw, manggod. Ako sa ginlabi. Unsa ka taon pa rin. Ang taon sa bilba, nay. Ako sa ginlabi. Angag. Kayo di patungod mo, di man to na ako ilabay. Kinsa na! Kisa na na niya. Ako ni, naigos kaldero! Patay. Hala, nangita na ako. Kasi kalabas kaldero ato! Wa na dong. Patay. Dong! Nisibat na! Dito taga dinhi! Ay, taga din ay, taga Bebe, ako gwason. Ay, bagok. Ay, sulti ha nga. Ako naglabay. Ha, bagok ha. Dong, naigo di ka sa kaldero, dong. Ay, sakitay na, lakrang itong lubot kaldero ninyo, nga mitugpas kong agtang, sakitay. Ikay naglabay ato, nay. Akin hala, magbayad mo sa inyong gibuhat na kanay, kining lakra nga itong lubot kaldero, nga nilakra sa kong naong, nay. Di gano'n papason ba? Bidinsa man eh. Bakas ka. Pagkita lang das kurtin, ay. Bidang. Kurtin mo sa dayon. Para kaldero kurtin. Sa husayon tala na idong, ha? Sayon yun. Husayon tala na Sayon yun. Maayo gani kay misugot sa taon, reglo taon. Kitagaan ako 150, nisugot sa taon, kwarta-kwarta sa kay naog batay, porbida. Pero, usari yung tao, ibaso na ko ani. Kaneryo ko kong asawa ang sinundanan na nintanan. Hangtod nga naapil ng hinon akong ugangan. Soon taon din ako akong asawa, di ko kasabot sa batasan, ambot lang. Pero, pinangga din ako akong asawa, pero di lang ko kasabot batasan. Usa man akong buhaton taon na, ani kung ka mo pasultihon, tabagi ko niyo ate pres, kani, asawa mo yung ate pres. Unsaon man din ako, ba, may lang sa gaglapil ba, ma, kaya di magkasawa. Bagok! Good morning mga mama. Thank you kayo sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe Tabliya kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata. Unya gawasan na palit sad moha sa Diamond Yema, sa OBM Special, sa Tasty Fish Cracker ug sa Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Okay, mga bata, ini kad padung to eskwelahan ato imnon. Mao gyud ang Don Pepe Tabliya nya pagbonbaon sa mong Paulitos Macaroni Crunch o Tasty Fish Cracker ba. O di ba kanang OBM Special o Diamond Yema Special. Nindot kay na gumugumo na to mga bata samtang minaw ta sa mga klase sa atong maestra. Ate Pres. Okay, ang sender nato karon adlaw gilyat. Si Bagok Ate Pres. Bagok? Oh, kanis Bagok Ate Pres. Diferensya sa ni sa atong miagi kay katong miagi ang problema niya yung bana katong siga kay bata. Kanis Bagok lain po ni taon siya. Saman. Kay iyang asawa manggiwawon kay Ate Pres. Oo. Oh, manggiwawon kayo niya di kasabot di nimo masabtan ba na manghatag og hinabang sila sa parijunjun tumulak nangadto dito og si Konsyal Ricky Garing umaabot nanghatag og mga palipay or mga gasa or mga para pamugas taon ba. Wa man dawata si asawa kay dapat sila bugas saon mga da. Nya kaning ang iyahang ugangan taon bag-away sila Bagok iniglabay sa kaldero ang iyang ugangan na igo pag igo sa ugangan gilabay ang kaldero sa gawas naigo patong tao to arito sa gawas og nikiha nakabayad din sila dako kay katidad 150. Nya mao ni nga problema ang Bagok unsaon ni nako akong asawa taon may tatawag may lang gani usay ako problema ni Ate Pres unsa man taon niya akong asawa di ko kasabot kay lain lang kuno iyang batasan unsa man iyang buhaton ani palihog tambagi ko ninyo unsa man ko kamo pasultihon Ate Pres asawa mo gid kuno ka mauwawon gid iyang mauwawon gid Ate Pres kay musod sa balay kato siya kumpare di musod kay bisag pasudlon di gyud siya bahala biyasang kauwaw ani niya no magyoan kay Ate Pres bam natin mabasa diha. Ako pang duda ni Goliath ba, murag dili maawawon akong ikuan ibunyag siya. Kanang gitawag bitaw sa English Goliath og dili da bitaw kanang termino sa English atis gitawag og high pride. Di sad high pride.
Dili man ni high pride. Kay dili man taas og garbo. Mauwawon kaayo. Pero sobra ra ang Kada sa mo kamauwawon. dapat og naipanghatag. Oh, Ay, dili. basta kay mauwawon. Dili siya kasabot kay ang iyang toyo ba og mingon ka nga palit lang sudan dawato niya. Pero ang ingingon nga palitig bugas siya. Napa Di ba may bugas bugas? siya. Di ba siya dawat? Di siya mo dawat kaya pa may bugas pero niingon pa to nga ay palit lang sudan bisis dawato to niya. Kayo mo siya sudan. Pero di maigo ang high pride. Dili high pride. Pero ako na matikda niya nga ingon ana iyang kinayapan dunay usa ka butang nga grabe po siya kahingaway siyang bana. Di ba siya hingaway? Dili nga wayo. Labi mo ni Caldero. Dili. Kuha Dili. lang. Pero ten pa. Nag- Huwag ka mabali. Ako gibali Ate Pres. Oh, yun na nang Oh, gito yun ako. Kuan, May nakadlo kag makuan kami noon. kuan bam, kato siya nakalabay lang to sa kaldero kay gipugos uy siya bana. Sa ilabay ako. Taro ana. Wato gilabay lang kaldero mo to naigo ang Naigo iyang nanay. Paglabay sa iyang nanay po sa kaldero, ang tao nga dunay tuyo nila mo'y naigo. Oh. Karon. Kanina lang ka, oh. Unsa man? Sige. Kung ari ka direct sa balang kasulatan sa Old Testament nga ang title, Mga Babae. Oh. Kana, muramigo siya na. Sirach 25, versikulo 19. Okay. Ang title, Mga Babae. Babae. Sa verse 19, ang bisan unsang kasamok gamay lamang. Kun itandi sa mga kasamok gumikan sa usa ka babae. Yeah, karon. Ambot ka kung bayot ang mga gikain, kulit sa musig-away. Bito, sa ato pa, bas dako gyud ang kagubot bam kun ang babae na mao magsugod. Mga naimutang mandire. O, naimutang mandire. Pero, mo'y pag-aingnon lagi nga kanang na ang kagubot sa kapanimalay dapat unta nga ang babae maumanay mo mudag kabugnaw kay hayag mo pa sa termino ang pacify o sa ining bilisaya anak Ngay mo pa sa pangalan ni mo am bata o kalinaw ba ana. o nya siya mingom to word termino nga am sino man mo amaman kay magpadayon man siya paningkang Di lagi ito po siyang kinaiya nga, sobra mauwawon. Nya yung bana mo na, ginaglagot yung bana kay sobra ra. Oo, ka mauwawon. Pero di man ta makakuha na uy, kaya na may tao nga mauwawon. Di ba? Nasa sobra ka. Marang-arang na lang na yung anak kaysa makabaton kag asawa na nagingot ko pare dali mo so dire kaya naman niud tota so ini ko mapuno tumingon nga kanang pwede maayo akong dadaan ng mga bata ang sudan ya taga ko para sa akong ero sobra ra po nakaway wow no naingon anak ako patilaw to dito nabili magdaw ko imong cake magdaw ko ano imong kuan unsay nga ini murag ang sulbad na gyud ani no Enrico ang kisinganan ng kuan Si kuan si Bagok. Oo. Og sa karaan pa mga katigwangan sa bukid Bagok pumpay igalam po mong asawa ayawat makasinabot ka mo na ay kalinaw inyong panimalay Pero no? tingalig mo ginikinaiya sa iyang asawa. Pero sobrahan na pero usahay, no? Munang iya lang tingaling kuan ko anon sultihan ba nga ayaw pasubrai mong kauaw day ka mahuog ka nagkuan. Maputol tong istorya Goliath. Ano ba? Ganiya ba naminaw ko sa balita sa Manila birthday di ron ni Sir Enrico? Oo. Aning pizza 23 birthday din rin Sir Enrico. Oo. Kani dugay man niya ma-air. Anyway, balitin happy birthday sa apo sa itong tag-iya nga. Nihapit na sa birthday ni Kuya Gili. Amaong ba? Oo. Kano someday ang birthday? Ako June 25. Unya to bam. Unya, bam. Ingon to bam. Kuan. Gubot ba niyo yung pagpuyo? Nakasal ba ka mo? Basigwa ka mo'y kasal, muna wa mo'y blessing. Pagpakasal ka mo na may kuan. Mas wedding, way bayad.
Nabitaw. Oh. Si Consuel Francis Baris, nag-mas meeting sila, daghan kayo sila, mas meeting. Dili ko mo encourage nimo nga pagbuwag ka mo kung kinasal ka mo. Ang ako nga i-encourage ta ka pagpakasal ka mo kung wa pa mo makasal kay basig wa ka mo blessing sa kanang Dios sa Ginoo. Kung kinasal ka mo, ayaw mo pagbuwag, di ko mo encourage. Apan. So why ko nang bayot dong? Good ako'y pasultihon.